ang mga apostoles, mga makasasala, gani ang usa nila gibudhian gyud si Jesus ug mo'y hinungdang namatay si Jesus. Ang uban mga andakiro, mga bakakon, tigpakaaron ingnon. Pero bisan pa man sa ilang mga sala, sama sad nato nga mga sad-an sa kayo, ang Ginoo padayon nga mihangyo nga mahimo tang instrumento sa pagsangyaw sa maayong balita nga mao ang gingharian sa Dios nga niabot na dinhis kalibutan ug sa kaluwasan nga naa na sa atong kalibutan. Lingiyay mong tupad ing na nagsigi ba kag sangyaw na nya usahay ma-discourage ta kay mauwaw ta sa atong pagkamakasasala. Ako sad si pare sad-an man sad ko, usahay mauwaw ko sa akong kaugalingon nga magsigig sangyaw, magsigig wali nya otro sa diay ko nga sangyawanan ana uwaw pero kinahanglan kamaotang magpakauwaw alang og tungod og alang sa pagtuman sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang andam magpakauwaw para sa Ginoo? Taas ang kamot. Salamat kay daghan-daghan. So kung gusto mong magpakauwaw para sa Ginoo, ayaw mo kauwaw og palit og slat bisag pobre pa mo. Ayaw mo kauwaw sa pagpanghatag sa inyong mga kwarta, mga bugas, mga tanom, mga bungas tanom ngadto sa inyong isig katawo nga nanginahanglan bisan pag nagkalisod mo. Nana. Paunay gibuhat ni Jose diri sa unang pagbasa. Naglisod sad sila tungod sa huwaw. Pero naay mas naglisod. Moto iyang gipanagaan niya sa sige niyang pagpanghatag, amot baligya man tong uban. Niabot ang panahon nga nag-abot gid sila sa iyang mga igsoon. Nasulbad ang gitawag og sa side ni Jose ang kadtubang gitawag og pagsalikway kaniya, ang kasakit o kasakit nga gisalikway siya sa iyang napo ka mga igsoon. Gibaligya siya, giisip siyang patay. Lisod na ganahan mo ana, imong igsoon mismo, musalikway nimo, ibaligya ka, nya isipon kang patay, sayo na dili. Ganahan mo ana? Mo na. Unya kon pananglitan ang imong igsoon, misalikway nimo, mi-attempt pagyud nimo og patay, nya naluwas ka, muhatag pa ka ng igsoon na. Og magkalisod na, muhatag pa ka. Sige, lingay mong tupad na, muhatag ka. Labi na gyud kung pagduol niya nimo nagkalisod sa ka. Kang nasa kaskalisod ba? Sama ning nahitabo ni Jose nga igo sa sila suwaw. Nya ni duol mo bang igsoon nga ni attempt ni mong patay na kaniadto buwa gyud ka ilang igsoon ilad-ilad pang imong papa giingnan pa nga patay na to. Na sinina nagkadugo among nakit-an dito. Nya dito gibaligya di ka o nya katong sinina nga gihubo gi kanimo gi kuan na di gi butang-butangan rag dugo sa kanding nga ilang giihaw o di nagtuo in taon ang papa nga patay na susi nya karon niya na naghapa-hapa sa imong tilan kay mangayog pagkaon sa imong buhaton patiri pahapa ka ng mga buanga mo. Pero si Jose lahi nga naman pinili siya sa Ginoo og mitubag siya sa Ginoo, gigamit niya ang iyang abilidad, ang iyang mga grasyang nadawat gikas Ginoo gikan sa iyang panghuna-huna, wisdom
hangtod sa iyang nahuptan nagahom isip gobernador sa Ehipto niya atong panahon na gigamit niya aron pag atiman, aron pagpasaylo o pagparelax sa iyang mga igsuon nga mga buangon. Munang iyang giingnan ay mo kabalaka, ay mo kahadlok. Pagpaila na niya ba? Gituyo nis Ginoo nga mauna kog abot dinhi aron pagluwas nato. Sinan ka giisip ni Jose nga ang kadtong pagbaligya nila pagbuotos Ginoo aron maguna siya adto sa Ehipto aron maluwas sila. Ninduta no? Ngana ba? Nga ilugan ka siyuta sa imong igsuon nya moingon ka pagbuot nis Ginoo aron maguna kog biya aning kalibutana isip wa na yuta aron maguna ko dito sa langit diin ato ang among yuta dito. Di ra jud ka masuko sa imong igsuong buangon nganing ilog sa imong kabtangan nga kabilin sa inyong ginikanan tungod kay mituo ka nga kanang pagbiya ni anang maong yuta maunay paagi aron makaabotas kaluwasan. Kaya ningo mas Kristo, kung gusto kang maluwas, biyai gid ng tanan. Yan sa kamo mo anak mo gunahuna o ilogan mo sa inyong mga butang, sa inyong silingan, kawato na inyong butang or labi nag tax declaration ra imong yuta nya kung anong dayon ka, ilogo dayon, presentahan dayon kag mini nga titulo, saman ihatag na ninyo dili. Makigburo ka mo dili. Mga naong sa mga yawan onsad. So, simpre pa diri ato nang katungod pa diri. Mao na. Si Jose dili ang iyang giingon giuna ko pagpadalas Ginoo diri pinaagi atong inyong yawanon nga buhat aron mahimo kong makaluwas sa atong panginahanglan. Kanasang mga bit imong bana or imong asawa isipa sana nga mauni ang paagis Ginoo aron muuna ko pagsinati og langit alang sa kapasayloan sa mga sala. Unsa man di ay ang kuan makapasaylos atong mga sala kanang mubati ta og kasakit sa atong kaugalingong sala. Kana bang muangkon ta nga nasakitan ko tungod sa akong pagkamakasasala. Nya pinaagis pag-angko nato ana nga nakasasad kang asawaha ka, mao nang nakakabit ang imong bana kay magsigi sa kagyaw-yaw niya, sige kag pangasaba, mao nang nakapangabit siya or mao nang nakapangabit ang imong asawa, banaha ka kay pirmi sa kang wa dihas inyo, pirmi sa kang focus kayo ng imong mga negosyo baka trabaho or higala nga di nakahapit mo hikap sa imong asawa amo nang nahikapan sa glain ana unya sa may imong buhaton amguha ang imong sala hilak ba sama sa gibuhat sa mga igsuon ni Jose o ni Jose mismo nihilak sa iyang sala o sa sala sa iyang mga igsuon. Unya paghuman midayeg sa Ginoo, pagkadalaygon sa Ginoo nga bisan sa atong pagkamakasasala gamiton gyapon ta niya sa atong gitawag og kaluwasan. Kana bitang inyong pagpalit og slots dinhi makaluwas biya gid na. Pero kaning namalit og slots mga sad-an biya ni kasagaran ani nga buangon man eh. Awi lagi pila ra kakabuk-an ni Santosonon mga sobra man ni 40,000 kabuk ang namalit natog mga slots sukad pas una sige tag pamaligya pero bot pila kabuk Santosonon ani pulos-pulos kini mga sad-an pero makaluwas gigamit sa Ginoo aron mahimong tuburan sa grasya aron maluwas ta. Maluwas na baka taning atong halin sa atong SBF dag as of yesterday ang atong halin niabot na og 32,687 ka slots
Pakpakan nato. Pakpakan nato ang mga makasasala nga nahimong tuburan sa kaluwasan, no? Apil sad kuani ginagmay. Unya ang ni apil sad sa atong 4 slots challenge niabot na og 157 ka 4 slots challenge. So, pakpak. Hinay mamumakpak pasabot wa mo apil aning 4 slot challenge, no? Pila man ning 4 slot challenge? 2,000 ragon. 2,000 upat la ka slots baka 500 niabot nag 157. Ang akong pangandoy makaabot lang nig 1,000 hangtod sa August 6 nga mao ang akong 4th anniversary sa pagka-parish priest din his parokya ug sa ako sang kaugalingon first man ninako nga parish priest ko. So hinaut unta makaabot nig 1,000 ka 4 slots challenge. Kaabot ka dili? Abot lang ka. Ato lang yung importante nga dili ta mohonong bisan pa sa murotag mauwaw sa atong mga pagkamakasasala, dili ta mohonong sa pagpagamit sa Ginoo. Lord, bisag sad-an ko kung gusto ko nimong gamiton alang sa kaluwasan sa akong isikataw, alang sa kalambuan sa simbahan, gamita ko Lord. Nindot kay na nga panghuna-huna nganuman ang Ginoo di gyud mo balibad. Ang iyang gipanggamit mga makasasala, mga pobre, mga way grado, mga sinalikway, hasta pagani ang mga kriminal iyang gigamit nga mahimong manluluwas sa kinabuhi. Kriminal ha? Kinsa may kriminal nga akong gisgutan? Usa ni ini kani si San Pablo. Si San Pablo ingnon talang kriminal kay si San Esteban o si Saint James. Giuna silang patay. Apil si San Pablo ato. Maobitang paghumagpatay ni Esteban, haras din siya maayo. Pagpatay ni James, padayon gid siya kuan kay murabag effective kayo ang iyabang style nga pamatyon ang mga Kristiyanos, prisohon niya, lutuson gyud. Mao na kinabuhi ni Saulo pa man sa una, pero gigamit ni Hesus ingon siya gamiton ko ni si Saulo nga mahimong tigsangyaw sa gingharian sa Dios ug sa kaluwasan ngadto sa mga dili Hudiyo. Perting epektibo ha. Nagpagamit man sa si San Pablo. Giunsa man niya pagsugod og gamit, gisunod ni niyang giingon ni Kristo, kung manglakaw mo, ayaw mo pagdala og kwartang bulawan, plata, bronze, ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Gigamit kining San Pablo, gibiyaan niya tanan, niya iya pag yung giisip ang iyang kaugalingon nga patay na alang sa Ginoo. Gilingian na imong tupad. Murag nakatuog na. Ingnaon sa man kaga-practice kag patay-patay. Ingna. Lingia ba? Ina nag-practice kag patay-patay. Unsa man ang patay-patay nga atong praktisan, kana bang di na ta magsalig anang kwarta, kanang balay, sandalyas, ilisan, kadi na ta magsalig. Mo na punto ni Kristo. Kayang patay, ini kamatay ana, din ana maghunahunag asa siya puyo, hain ang iyang yuta, unsay iyang sakyan. Wala na ang patay. Din ana mangangkon og kwarta, din ana mangangkon og ilisan, din ana mangangkon og unsa pa diha. Ang patay mobiya gid na sa tanan. Muna og magpractice tag patay-patay, porte ka epektibo sa atong misyon nga mahimong magsasangyaw sa kaluwasan. Nya kining ato dinhing pagbaligyag slots, ato ning gitudluan, ako mong gitudluan hasta ang akong kaugalingon, magpractice ta og patay-patay. I-share nato, ipaambit nato ang atong mga grasya, kanang treasures para sa kalambuan sa simbahan.
Kay ang dili mamatay dinhi sa kalibutan, hangtod matapos ang kalibutan mga igsoon, ang dili mamatay mao ang simbahan. Mao na kitang mga membro sa simbahan magpakamatay ta para sa simbahan, pinaagis pagpaambit sa atong mga nindot, labi na kaning atong mga grasyas kwarta, aron ang simbahan nga mahibilin ini kamatay na nato mahimong simbolo sa presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Nya kita nga nitampo niini, kanang mutampo kag palit og slat, kanang mutampo ka nga magpanghatag anang mga way gikaon, mga charitable activities simbahan, hasta gani kamong mo paambit sa inyong time. Unsa man ang time nga inyong ipaambit, mo view mo sa atong YouTube channel. Oh, time ba? Yan ang paminawon. Kanang giwali na to diha, gi-upload na to nga misa, kining gi-upload na to nga unsa na homily with subtitle, i-share na nimo sa mga dili Cebuano speaking, kay na may English subtitle. Kining atong Padresiano nga YouTube channel, mao ni ang atong sigihan og view. In return, mura kag nipaambit sa imong time, pero nindot kayo ang YouTube kay iya maning i-convert into monetary value ang atong pag-view. Labing minus tingali piso ang mahatag nato. Mo view kag mga katulo na kay piso nga natampo nganhi sa atong account kaning Padresiano ubod, ug ang atos ang income diha atong ihatag ngadto sa mga kabos. So in a way, ang imong paggastos, imong time, pagpaminaw, ang kanang i-like nimo, nya dili ka mo skip anang mga advertisements, makat-on ka sa atong humili, at the same time nakatabang sad ka sa mga nanginahanglan. Mao ni siya ang atong himuong practice og patay-patay. Dili kay magsigig tan-aw nang unsay makapalagsik sa lawas nga di na gid ta mamatay, unsay mga kanon, unsay mga mga gadgets ipamutang nato. Hasta karon ingon ani mga relo magbonitor na sa imong heart, sa imong unsa na diya tanang functions, iniglakaw nimo ipon kapila ka ni tikang. Kung ana kay taana ba particular kayo, self na lang yun, self unsaon nga akong naong guwapa, guwapo, kanang appealing lang gyapon ko bisag 70 years old na lang gyapon ko appetite or sexual appeal. Ayaw na kamatay na diha. Ang importante naa kay gibilin, naa kay napaambit alang sa kaluwasan, pinaagi din simbahan. Nagmahuman na nga atong kumbinto, dako kay na siyang timaan nga kita dinhing taga San Vicente, online parishioners o territorial parishioners, mibilin o timaan sa atong pagtuo o sa atong kahiusa o kutob sa mutampo niini para nako bisag makasasala pa ta, assured na ta nga makasud didto sa langit. Adi mong tuo nga naman, ang kalig-on sa atong pagtuo, makita man diha sa atong building nga gitukod, nga lig-on sad. Ang atong kahiusa, makita man sa diha, kay ang building nagkahiusa man na siya. Ikaw niya pa dirog magpakasa ko inighuman, aw maimpirno gyapon ka. Mao na, sige na lang yung kag palit og slot. Aron mabawi. Nya mangumpisal sa ka, nya man palit na sa kag slot. Hangtod yun ta mamatay. Nabitay mong utanan ako, Padre, hangtod kanus aman ni imong slot, nako hangtod ta mga matay. Ano man di ay, ang grasyas Ginoo, doon na di ay limit, padong nimo. Na limit ang grasyas Ginoo, padong nimo, naawa. Hangtod yun ka mamatay, na ang grasyas Ginoo. Nganong di man ka mo paambit ni ana? Hangtod sa imong kamatayon. Nga ang Ginoo hangtod ta mamatay, iya man tang gitagaan sa mga grasya, financial, spiritual, moral, physical, gitagaan man ta. Hangtod ta mamatay, nya maglimit-limit ta. Patay gani ya. Di na jud ka kasud og langit. Gani ang Ginoo
Nindot kayo. Gawas nga way limit ang iyang pagpaambit nato dinhi sa iyang grasya nga makaluwas, lawas og kalag. Inighuman na nato dinhi, kamatay na nato ning atong lawas, tuwa siya giandam nga grasya nga gitawag og walay katapusang kinabuhi, eternal life. Maunay final reward nato nga bisan pag makasata, we persevere until the end. Mo na siya igi katapusang lingi sa imong tupad. Ingna di kita mohunong og paambit ha. Sige kitag paambit. Ang wa mo lingi wa gina ni paambit. Sige na manindog na ta.